Di ba aga sa atoy? Uy, paborok mo, tapos sinumam. Pamatig sa anog salsi tatakay. Kasta inumag idahi skulak. Sigurado ka? Anong nga like? Ay, tanga to. Malasong ka dita. Boy, boy, di ka na nataga-rea. Si talamakam mo atoy. Sikatig pa inom jay. Barkada ni satanas. Iyakal mo dyan, lugos-gos na. Nung kaya mo iyakal di Sara na iyakar mo. Natural. Demonyo nga raw. Anak nga demonyo na di nga ako ah. Tanong sakti demonyo na di. Baka maparte nga din ang oras aja. Ano na tanong sumali ta jigera? Ure matay ta. At least, aging bayani ta. Halinin na at magsaya. Dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan. Yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress. Pag nandidyan na si Bakat Andres. Kanigid. Lata. Foul! Sunay, Andres moves ah. Ba, Sa ito mga nga. palpaling ay. Pas naglaba di balayaw. Una. May wakam tao eh. Para mo pag na nardiyan sa balayan. Anong gayam? Ano yung inapi mo? Anong pabulutan na? Ay, uy. Nailaho ka maamay din. Ilipatak miting. Yeah, mga to yun. Pangor din batik nga pang pakiskis ko. Mulot ako, lagaro din. Kortaim na tan. Gatang mo di bagas mo. Kaya Nailaho ko na lang ni pasablik pa. Nga raw, manuti ko tatamay sa kabahan, 25 kilos, 1 tray. Tre. Uy, Di ka madalaga. Ito, yung di balay na bate. okay, sawa na to eh. Kasano nga itatawan, tipang luto ni bagat ko, napoy. Nga. Kipabulutan ka mo ita. Magpadanagam. Tatangal daw, ang bangsaan ka. Dumagas ko ito di balayin. Apo. Dati kasuwa ka. Sobra man na, salswit di rabin. Uy, dati pekto na tigas dahil. Uy, malumpo ka na naman sobram. Siguro, delikado. Kalanggar dati ko na, kwartaan ito makagatang ako. Damdam ang raror ka pa pag sublin na madya balay. Tig sa tama mo tanong. Madanagang ka kasukatakto mo na ng bigat, tagpapit ano bigata. Pagpapit ka magamit ng bigatin, napay tabutang ka pa lang. Kitataga raw, daw may saang ka. Di ka matanagan, tatublip tayo utangag. Tagdagti ko, interest na. Mga lakad pa lang ti sawang mo di balay. Dapat may bagas mo. Di ba aga sa atoy? Ano yung tinagan na atoy? Kaya kasi dyan nagsabing. Uy, aga sata. Paborok mo, tapos sinumam. Pamatig sa anog salsi tatakay. Isa ba man rin, sana nga pagdulok ko. Ano? Talagang pabori ka ka atoy, inumi ka atoy. Uy, pampapigsag salsi tata. Kasta inumag idi high schoolak. Manupay lat height ko idi high schoolak, 5 buwan. Nanipod din, uminumak ti kastik. Tako sa nga matigdaw, naging 5-6 sak. Hindi, mayat sa baka umatidog pati latig ko tol. Ay na, madingaw matidtog tabatidlog mo ti tabaak. No inumata sa baw na. Nung alngalang mabalimpay. Sigurado ka? Anong nga like? Ay, tanga to. Malasong ka dita. Lulukong ka lang, namati ka mo. Duldog na talaga to. Okay sabab, kaya nagsama nga patayin eh. Siguro, kahit mulahin ay kayamana kaya. Kaya manang nga pagbagam, kwartam, manula na api mo. Boy, boy, di ka na nataga-rea. Si talamakam mo atoy. Okay. Ado'y liblibing ko di balayin, ado ti ornong kon. Uri siguro mga sawak ti sangapulo. Lugad kon. Mga asawa ka no ti sangapulo. Okay, sabam, duldog. Alanganan ka ba ito medyo may isa? Tinupas pangarigan lang nga road nga mga sawak ti sangapulo. Kayak nga biyaginin, masuportara ka gidayon. Among boy, ata kinalastog mo. Polos, madi ka makasawan. Hindi mo di. At least, ida kwarta. Maramid ko ti kayat ko. Magatang ko ti kayat ko. Oh. Kas pangaray nga ron mataikan. May dalang mordi langit adi kwartam. Dapagkatakam to ba ito jay? Ay, win na ya. Boy, imanak pa may sigurado na makasirikat di langit. Talaga ama di ka masarap di langit. Kadimonyo di arak.
Kahit mga sawain, amin nga rod nga umininom, madi makasirik hindi langit. Kadepende Numikimakmaki ka, nagpapainom ka. Kasi ajay. Oh, kasano nga rod ata. Anak may nga makimakmake. Siya may tagpapainom, di jaya langit mapan. Siguro, maybe, di ka langit. Kasano nga di kayo numam. Agad di papainomam. Hindi matik nga rod jaya, hindi kikita dano ka di baba. Gini satanas. Kuwan Mari, kagapan ka jay. Saka ako nagpainom jay. Kaapa da. Anong nga rod kayo mo sawain? Bumabaak, para pa jimper na ka. Kuwan sikat nagpainom jay. Tapos, para kada mi satanas. Kumpare kayo nukan. Nagadumo nga kumpare ko ni satanas pay. Awan tinasyahat nga ibaga na kanya ka din. Pero tansyak, no katungtong ko aja, pero di mila ulo na kanya ka din. Katutom Kasi mo di paglaingam. Iyakar mo dyan lugus-gus na. No saan? No kaya mo iyakar di Sara na iyakar mo. Tagtinaw. Siguro, ajay kinaulbud na ajay. Madagtama ti kinaulbud ko. Natural. Demonyo nga raw. Madimi ba nga nadimdemonyo ka pa di demonyaw? Sana lang wait nga madimonyo Andres no nabarte ka. So, anak nga dimdemonyo yun, ajay nga ako Tanong sakti din mo nyo na dyan, baka maparte nga din ang oras na dyan. Tama na, sumruman ta kinalastog mo. Namdama, makaungot ajay. Ipisok na ka din na unag nga, do tapoy na. Maksit ka jay. Di ba ti bagbagada nga dagat-dagatang apoy? Woy, nisaw. So, gananad ka. Mading mahal kalamada ng demonyaw. Sigurado, aramido na ka nga ugay. Nya, arami din ang ugay. Kasaba na dyan nga demonyon. Pagkakwartaan nakpay, nagswirten ti animal. Isa bang boy? Change topic tan. Nagato nga pagtutungtungan ta bigbigat at apay nga demonyo. Kisa ba sikati ng rugi, sinabayang ka lang. Sino ti kaya mga pagtungtungan ta? Ni kapitan, ni kagawad. Amam din naman nga pagtungtungan ta. Ay gera. Di mo ibaga nga kahit mga sumalitad jay. Boy, ano na tanong sumali ta di gera? Tapos ti armas ta kwa. Palsuot kung palsiait. Mabalin na tajay. Palsuot kin palsi ito. Kisabang bumbahin ta ka jay. Di kas lam insubo at abiyag mo kini kamatayan na yun. At least, mapatunayan ta nga kaya ta. Madala ta ka na na yung titlog ta. Mapatunayan ta ngagpaisa o matay tamay. Boy, uray matay ta. At least, aging bayani ta. Oh, adan to ti kwadat ta nakakabil taon. Bayaning baak. Tapos sakto mo, bayaning Andres. Oh, diba? Patagdaran na tanto ti kwa. Kasla di mo mintaw. Boy, awan ti planok nga agpakabayani. Ang mukha tang style agbaling kan tumo lang nga kwentot. At least boy, agadi panibagong henerasyon, agadi to bubeng, adan to mabasa nga libro. Oh, bayaning baak, kuladan taw, agtakadan taw, bayaning Andres. Oh, di ba? Kasi katan taw. Okay. Aramidan na tanto ti kwa libro. Oh, ang dalawang bayaning mutalong nakipaggera para sa kanilang bansa. Oh, di ba? Ang saya. Mayat sa aja, dati mabasa daw. Pero maday, hindi alata kayat. Amin mo tin, madim kaya. Madim kahit agasawa. Madim kahit nga aging bayani. Ano ba ti kaya mau? Simple lati kahit Andres. Basta makain inumak ni ti arak. Naragsak ako. Tsaka may santo mo lati papanantay, simenteryo. Bahala ka. Lakay ka matag. Sanga-sangaan ta utak mo kada ormo mo. Bahala ka di tabib mo. Pero kwa, sublita di kwa, di gera nga tungtungan. Delikado atan, baka global crisis to ti kwa natan. Ado man maparigatin. Kana nga raw. Di mo kaya nga makigira ta. Ta makatulong ta kumamay. O kisti sabam kay ata suggest mo kay mo taling moves mi ngamin. Aji mit kawat pati Apay madikitig bali na di palsuot kung palsitain. As pangarigan, siyempre giran. Lumabas na tao. Adi jet fighter dati kalaban. Palsiitam lang adi. Takal nga ba na ka dyan? Malay mo, mabubutam. Patamaan di makina na di ko, aeroplanaw. O, tumakas. Okay. O, di ano kan. Bulusok na kasan. Boom! Puro imahinasyon mo at bagbagam. Palsiid lang, mamabot nga rin nga ito ajay. Tsaka nang nanganan naman di palsiid, jet fighter nga. Kumalay mo lang, Mike.
Mas pangahigan ko tinamaam na purwa maji pilotaw. Siyempre, madi na mo tukain na aja, nervyos. Dire-diretso yung taon. Okay. Pisti sabam mau maserbi na kita ibagbag. Taman lang. Apa na mo ngay? Ikaw daw na. Damdamag, tungtong tapadag ti tungkol di gira. Sige, sublita na di kwan. Demonyo nga tungtungan na yun. Nagadong ka mo, balakatan. Yan, nagimas pala tungtungan ti demonyo kong gira ko kung manaw. Doon pala kung may tungtong ko. Dapat ko nga di pitiw, para baring maabo na diri ko, jet fighter.